Gawa sa padang relief operation sa Simbahang Katoliko diri sa Sugbo, may programa usab ang urban gardening isip kabahin sa food sustainability o sustainable livelihood labi nang ning panahon sa pandemic. Adunay live update si Faye Marie Dumabok. Fem. Bab, gawa sa urban gardening nga nausab ang aquaculture tumong sa Simbahang Katoliko nga dili lang matubag ang panginahanglanon karon apan matabangan ng publiko nga makalahutay pagdugay-dugay nga panahon. Kuniadtong Marso, mga liso alang sa mga utanondungan sa mga food packs ang gihatag sa Cebu Archdiocese ngadto sa ilang mga parokyano ning higayuna ang tugkaran sa mga simbahan ang gihimo nga sub-nursery. Gihimo nga pilot area ang St. Joseph National Shrine ug San Roque Parish sa Dakbayan sa Mandawi. Mo kinang pipila ka paagi sa pagtanom sa mga utanon, adunay mga botilya kung recycled din siya nga mga botilya nga mahimong katamnan sa mga utanon. Dito dapita ang vermicomposting o kinina ang maong garden sa mga utanon nga andam nang ipang-apod-apod ngadto sa mga nagkinahanglang pamilya dinhi sa parokya sa San Roque sa Dakbayan sa Mandawi. Nakigalayo ng simbahan sa mga lokal nga kagamahanan ug sa Department of Agriculture ug sa Mandawi City Agriculture. This can be a way to a sustainable livelihood program for the poor. No? Not only this time of COVID, but also even after. Daan na hinuong nag-promote ang kagamahanan sa Dakbayan sa Mandawi ug backyard gardening. Tungod sa atong pandemic mamba nga naglisod gyud tag maayo karon sa atong ekonomiya. So mao na nga tabang pud na sa atong parokya, sa atong syudad nga mapagaan. Mga utanon ug lamas nga dali motubo sama sa talong, tamatis, alugbati, kangkong, okra ug uban pa ang gipananom. Samtang midonate ang Caritas Humanitarian Aid and Relief Initiative sa Singapore sa bamboo charcoal water filtration system aron masiguro ang luwas ug limpyo nga tubig nga mainom alang sa taga Barrio Luz. Lahat nga benefit at a lesser expense. No? Even with no expense at all. Because ang hugaw nga tubig or kanang contaminated water, ibutang nimo diha, ang gawas nimo filtered na nga tubig. Sa laing bahin bab gitugan ni Cebu Archbishop Jose Palma nga bisan kun ideklarar na unya nga ubos sa General Community Quarantine ang probinsya sa Sugbo, mag-agad gihapon sila kun unsay mando sa gobyerno kini may labot na sa mga panagtapok sama lang sa Santos nga misa. Una sila muhimo og desisyon. Bob. Thank you so much, Faye Marie Dumabok sa imong live update.